Da dagan-dagan lagi sige mo lagi. Da ang bugiro makayo. Na duha ka buok akong pusil gitira sa iya ha. Na impas siyaan na nabilin nang akong isa ka pusil dito sa pikas balay. Ya nga, oy, pero di naman tumusulong sige mo kay naigo man to nako atong aging adlaw. Na natagal na to sige mo, oy, di na tumusulong dire kay duha ka buok akong pusil. Nahadlok man to siya kay talawan na to. Nasakit gud kay to iyang pusil bay. Na naigo gud ako lubot. Ah, sakita lagi. Na unsa kay brand na to iyang pusil bay, kapiti makaayo. Na pero dili na jud nako nihatag iyang Victor oy kay kanindot pud ani ah. Na sakita sa ako ang kuan oy, kining kamot diri o kay naigo-igo ko ni Tomboy na diri na lang sa kube. Na daw kawayan diri na nakoy lingkod-lingkuran diri o. Na pero igo-igo jud ko dry dira o. Na duha pa jud ka buok ang pusil ni Tomboy. Na wa ako kabantay nga duha da ito ka buok. Na diri pa gyud o girakrakan ko niya, nagtalikod ko. Na tikasan kay si Tomboy wa ra napakabalo na naa siya sa ubos na igo-igo gud akong likod, sakit kaayo. Na manimalos jud ko atong tumbuya to kay dudid na po niya akong kuan o pusil o. Ndaw. Oh, ah. Impas jud tong tumbuya to, manimalos jud ko. Na ako na po imutalikod sa iya, akong likuron na po nako siya. Na dira ako ko ato o sa Jumilina, nya diri si Tumboy o na igo-igo pud siya oy, na lubot-luboton pa nako da. Pula-pula ang lubot ato oy. Naramot na naong ato, murag naong lubot. Ah, iguon ko man gyud tong naong ato ba? Na sulungon gyud nako to siya didto be. Naasa ka si Tumboy bay? Na impas gyud na siya ron. Na ato aran ni gawas na impas gyud karon. Nasakita oy, nayati jud ang gimuha ka ba? Na magrayban sa ko basig maigo akong matan na impas gyud kang tumbuya ka. Na ikaw ay kabalo. Lumata. Nabi no ang Nalubat. Nalubat. Na, di na mo andar, nalubat na. Watay na ko ni napul ganina, di ay na. Igo-igo, jud ko ani rugi mo. Na di na mo buto na lubat. Na mamatay ni na ako na dyan na. Nanindagal lagi to siya. Na nahadlok. Na talawan si Gimon. Na nalubat na jud ko dana. May gani nindagan siya.